Buti yung taon ako tanong, tambok kaayo. Hindi ko nagmay, pagkapalit ako ani. Ay, maraniling ni Impi girl. La! Ah! La, Saan ka? yati dali, lumis-mis lagi kag unto. Wala, wala ka rin ko di ay. Asa man ka? Puting lagi ka tayo. Ala nga, masige kong ibat-ibat. Dapat magwapo, di ko kay bulakaw ko. Asa Bulakaw naman to? ko. Papachis oil ko. Kaka. Cheese oil. Pagbinog naman ko ng cheese oil. Bro! Oh, kana. Kani kay daghan ni gunod. Kana. Oh, kana. Kani. Oh, kana. Ge. Oh. Ge. Ka. Okay, ito na lang. Okay. 3, 2, 1. Lamunan sa bagay. Bro, sawa bro ha. Okay. Oh, kwa, dali. Okay. Oh. Ay. Gani kay kita ka. Lupi nga dol-dol ra. Dol ra ni bro. Kaya magpachituwil na ka. Asa naman to si Vic? Uy. Ana siya malaag na siya. May tugtan ron. Tugtan siguro, dapat lang niya. Uy, kumusta naman ay bro? Sawanga. Wala bugat ka. Nakalaag kita, nakalaag. Kasi may palusot naman sa imong asawa nga. Nakalaan mo ka. Ay, wala kana ako tahadlok ko sa asawa. Ay, kapoy naman kay sige kuan ko girang didian ta magawas Bro, ta ba. So nakay para para gimingaw na ko ninyo. Ay, Nakay para chituwil ha. dumi ka. So nasi ko dito atas ko sa dito na. Ah, sige. Oh, sige. Change ko yun na sa langguang. Baro kayo. Gilamunan na ni sa baga ron. Nagduda naman yung kuha ng cheese oil. Asa ka na siya ni Adto? Naman yung mga barkada doon. Sa sila nagkasama. Ay, asa na sa gatod. Murag malangan gitu si Vic yun. Pamina na ko mao. Murag malangan. Lingaw ka ron. Al! Ay, Kita mo ni Vic? si Babing. Murag wala. Kita ka wala. Wala. Naman ko'y nakasulti ko na ko nga direct ko nun ning agi. Uyog mo ko nun. Wala ay wala. Kita. Nakuha na mami, nakuha mi putong. Oh! Asa ka? Nalagyan ka diri love. Naabag. Oh, ikaw wala! Kami ni Babing, di nilingkid may nga part ko gato. So kami kabantay. Wala mapas man kana nang kog tarong nimo. Unya, wala mo ko diri kay mag wala may cheese oil naman ni. Okay, diba? Coconut, butong, oil, ilisan, ang mga oil sa inyong panimalay, ilisan mo ito nga. Oh, ano ba mga oil ba? Ilisan. Kapag mo ka oily ka kuno Oil, remove just. oh. Abi na kung unsa na nga. Ano gud kuan? Ano mo ba ko ito? Tungod na sa kanang mga seryoso sa silingan ng mga overtake. Normal natin. Overtake. Wala ba asawa? Pasensya jud kaayo ha, nasayo pa jud kayo nga ko ang pagkuan batuo ba. Badili yun pirmi nga sakto ang gut sa babae. Duda-duda ba di na mayo. Ang gani nga na. Nalipay na kita. Kaumot oy. Ano ate? Salamat lang may gud kay change oil ay nalingaw gud kay ko as in. Bro, di na ni madalang change oil bro. Dali. Bakit pa lagi ko? Tagam bro. Bang bang bang. Ako si Vic Isukatan. Ako si Impi Girl and I'm Diana Rosil. Almeralde 2.0. Pabe! Right! Amo siya natabo karon nga tinori hitabo nga change oil. So nag-collaboration mi ni Ma'am Diani Almoraldi Babing og Impiger and Vic Isukatan na Please para support Bisaya. And advice na ko sa mga babae, dili mag-overthink tungod ng change oil ha. okay, nagaklase mga change oil kana mga gatas o kana mga buto, wala Ay, siya. tinuod na. Wala siya naman mga words na. So, Sa panangin nga na ang mga situation guys. so suportahan natin si Ma'am Diani Rosel na page ni Almoraldi Babing and Impiger. Thank you so much for daw. God bless. Bye-bye. God bless! Bye. Okay,